Tinawan ni musik ko ng angkang mo. Picture ni angkang ko ani. Look how beautiful you are. So diara si Iko si John Iko. Uko. Say hi na ko. Sikit sagod anong usikat ka. Di ba? Hello, good morning everyone. So welcome back to my channel and I'm with Dalia. So nami diri sa Manokan ni Iko. Si Iko ang kani siya hasindero and then ulitawo. So og dalaga ka, nangita ka og banhunon, si Iko gid ang perpekto para nimo. Lingkod anak ko. Kauban na si Iko, mo ni siya ang tag-iya ning Manokan. Interview nga. Tag-asa di ka originally asa ka gianak Batuan. sa Batuan. Pila ka katuig nagpuyo dito sa Batuan? Hindi ko alam. Ay, hindi ko alam pag sure. Kasi kaya mo tingog kayo madunggan kasi mo tayo microphone. Kaya to, lagi ipadala gito ning ni Edison kay nangadyo sa information nimo kay ipadaka sa California. Lagi. Labi-labi sa iko kay di mo tuo. Oy, unsa pagtuon nimo no limbungan? Unsa na lang ko? Lain dyan mo. Si Jam, kumpisal pag gani ko ron. Ha? Ay, kumpisal. Ay, sige nako, pila ka katuig dito sa Batuan? What? Pila ka to eh? Unsa nga baryo? Katigdas. Unsa edad ni mo ron? Pila edad ni mo ron? 50 plus. 50, abi kog 19. 19? Wow! Abi kog 19 ka 31 years ago. Pila 50? 52. 54. 54 na di. Kahapit na di po ka mag-senior ko. 6 years na lang. Okay. Maabot pa ka na ko. Ikaw Yan, pila nakakatuig diri sa Lubok? 15 years. 15 years. Kisa imong pinaka-close nga amiga or higala diri sa Lubok? Dalia. Ala, nadunggan. Kinsa ba? Pag sure na balain lagi si Iko, oy. Marami sila. Ako, higala ko nimo dili. Hindi alagod. Hinigugma dili. Pasneya ka ko. Ano ba mo TV po dani ko? Live TV, kurog-kurog. Kurog-kurog. Wa mo magpa-cable? Wala. Kasi, o sa may mong panawagan ni Ma'am Linlin o ni Junjun. Kaya hapit naman sila mo uli. Hapit December pa no? Hapit na magunang December. Unsa naman taron September, October na ta sunod adlaw. Wala lang. May yung ilang pagbiyahe. Oh, unsa pa? Imong pasalubong na gusto. Oh, kung sa inangatang, wala nang dawaton. Dagan kag badge. Wow! Bungi ng babae. Unsay sukod sa imong tiil ko? Kadagan kag medyas. Medyas naman yay. Kadaghan yung buhol ha. Di kag stocking. Babae. Ibilabi ka ko, oy. Mo ni siya ang pangasaw-uno ni Iko. Ma'am, atuwang sa rimang balay lagi si ma'am, oy. So shy. Nya, namahaw na ba ka ko? Nangapi na, wala pa. Mamaya pa. Mamaya pa ka mamahaw. Diretso ng paninto. Haya, oy, brunch rin. Hindi ko mo rin na chubby na kako. Chabilita. Uy, nalagi kay chikinini. Wala di ay ko ano di bugas. O na kay chikinini kisa kapoy mo paak mo ko. Lang ikaw. Yuck. Regards ni mo si Huh? What? si
secret. Pila pud kabuk imong manok ani ko? 80 ka pen. 80 kabuk. Dito atong kalunasan pila ka buok? 400. Uy, daghan di kayo ito ko. Dako ag lugar ito. Uy, nanganak na ba si Sheila? Wala pa. Ano sa iyang paabot? Karong pa October 27 kuno maatuhag na. Ah, ikaw ag papa. Aw, di ba ang papa si sige na itong papa to? Edgar. Edgar. Oh, Edgar. Nasayo pag akong question. Ikaw. Tama ka kako. Kikisa ng balay ko. Lami lagi ng balaya oh. Mansion. Hindi ko alam na lang. Ilan ang mili nga. Ricarme. Nangandoy siguro nga na ang balay ko. Nago pa ito yung balay. Pero ganahan po ko ng balay niyo ko kay cute. Napasubinta na bintana sa taas oh. Gabok kayo lang. Taas na. Ipag-repair ninyo ba kay basig daugan kasi bako. Ano lang. Ina si Kuan, Mama Marina. Panawagan imong Mama Marin. Wow, Mari. And hi Mama. Mama. Tama ka kako. Cute kay kako eh. Unsa pa imong paniudto ko? Kanon og sudan gon. Unsa laging sudaan? Unsa gani? Kita may magdiga mo ikaw or si nga ni Baji? Helen? Jocelyn. Sa may jamban ako. Ano niya ipalit. Pila mo kabuk pud na mo jo diri ko. Tolo. Tulo ka dong usang laki day imong manghod. Dito malapit ka. Ah, gatambay ra na ani ron. Nagkuhag gikan na nagkuhag. Shofo kay kako eh. Smile sabi. Misa pasalamat sabi. Sige na ko, bye-bye na ko. Bye. Bye.
2,000 years later. Saan yung paglingkod ka? Okay na dan. Hindi man mo dan. Ikaw So, ang among plato is banana leaf. Banana leaf lang. Diyan si ma'am. Oh, hi ma'am. Muna siya ang asawa ni Iko. Si Bruce. Hi Bruce. Kusog kay kamukaon ga ako pa ko kahungit. Ikaw mo rin nahurot na nimo. aron pabaday ka doy. Lamian ag pork, promise. Ako gud ang nag-marinate. Happy eating. Nay, coke ga bala ko daag coke ari please. Nay, maghatod. Basig hatdan ko nila ron. Sa may mga ton, banang rice. Dili. Kanari kanon niya mo. Di sa dili siya mo focus. Bilingon ang kuko. Balik-balik. That one, you will eat na boost. Saan eh kung gabahan ng baso doy. Panapigan niya. Ano naman anak? Di ba para imo o imo ka? Bros, dili man ka maghang. So, lainan ka na akong ari. Eat Philip. Kaya kayo tag plato ani ha. Aha. Di na uso platong mabuak ron. Plato na nga. Sunod dahog lukay. Dahog lukay ang sunod na itong gamiton. Unas. Dili bunot.